mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Lalangan ka samot sa mong biyahe. Away problema. Unsa man kaya na nimo? Kay mulahos ka sa bugo o mobalik ka syudad unsa man? Mubalik na lang ko sa syudad. Tawagan ko lang akong anak nga wa ko mulahos. Kung mao na ihatod lang ta kag balik syudad. Ayaw Paulit sa inyo. Nagpaabot ang imong asawa. Oh, Igo na ni Kuyo ka nako dinhi. Salamat kaayo. Dako na akong utang kabubuton nimo. ay kaso eh. Nga, kumusta naman ka? Okay na? Sakit pa. Gamay na lang. Madana. Mawara ni Ron. Kuyugan lang kita kagbalik sa syudad para sigurado. Okay ra to kung asawa. Makasabot ra to. Ay, ayaw na lang lagi. Pasakyan na lang kong balik sa syudad. O pagkaman, sakay na padong sa inyo. Pero mabulak ka mong kukunin mo, God. Wa kay angin ka balakan. Wa man gali ka babalakan ako sa una. Oh, Pasensya na. Ako na siya nakahisgot. Sige. Pasakyan ako pabalik sa syudad. Ay, wa pa gyud si Piping da. Di ra ba makontak? Siya naman sa tingali mo ay way battery. O gituyo ba kagpaong kay naglagot na ako. Ay, may palagi yung nanaog na lang ko ganina, oy. Anong wa magyug ko naog, oy? O, naanay nagpaingon din, he. Ping! Ikaw na, Ping! Milagring! Oy, kulasa! Hain mas pipeng! Ana, taas ang istorya. Nabiyaan ako syudad. Hala! Daan pagyud ko! Si Piping gyud lagi to akong nalabian sa may terminal sa Danao nga may kaubang babay! Unsa? Hoy, pagtarong kulasa, ha? Naambot og nasayop bako milagring. Basta kay si Piping gyud to ako nakitaan. Dito sa terminal sa syudad mi nagbuwag. Kay nabiyaan siya sa bus. Hayan, nagbiyahe pa to siya karon. Usa ba iya biyahing sakyan ang last trip? Kaya nga ko gisakyan ang biyahe man sa alas 3. Usa bang oras sa imong gisakyan di ay? Basta dili to si Piping imong nakita. Imposible. Ang iyang polo shirt kay blue, nga dunay stripe nga itom. Pangutan na alang gyud si Piping kon maabot. Basta kay siya gyud ako nakita. Ay, lahos na ko sa amo, oy! Hoy, kulasa! Si Piping na lang lagi sukit-sukita. Polo shirt nga blue, nga may stripe nga itom ang gisulob ni Piping. Pero, nag-unsa man day siya ditong napita. Kinsa man day kang babayhana iyang kauban. mas ni gwapa si Juan ang hilangan na idaran. Ginoo ko. Nasayop lang unta si Kulasa. Dili lang unta si Piping ang iyang nakita. Dili lang unta. Kung di palang talaing una-unaon, padayon ng taon takasbay, aron doon nakikatulgan. Pero sabta na lang nga, dili ko makapasakan mo. Ay problema na. Mubalik ra ko sa terminal. Adoro ko matog aron magkasakay din ko sa unang biyahe sa kadlawon. Salamat sa paghatod ako hangtod dinis amo. Way sa payan eh. Sige, suod na. Sige. Pag-amping ha. Salamat. Ay. Oh, taxi! Tuwa na siya. Salamat, Lord. Kuno apas Felipe, makapauli baka akong tarong. Pero, sakto bang nagpatabang ko niya?
Sakto bang nagpahatod ko niya din eh? Nagdumot gid ka nako. Kinuo ko. Kung sa'yo pa to, pasayloain taon ko. Si Father James, natinganan eh kung nga nung wa ko moabot. Hello, Nak. Ay, nahingawa na gitros milagring, wa ko moabot. Mutugan ka ko sa tinuod. Pero di sa tingali maayaw ang limod ko. Lord, naglibog man kung unsay buhaton. Igo ra gid taon kung nitabang ni Anghela. Di man to daotan, di ba? Pero tingalig lainon pagsabot ni milagring. Ay, naglabad man ron akong oo. Dili naman ko angay mga bubuho, Lord. Kay mga tiguwang naman me. Pero nga nung naghuot man ang akong tugan karon, di ba ko makatugoy? Nagmahay yun ko nga nung wa ko manaog. Ako magining sayop ba? Pero kung tinuod ang gisulti ni Kulasa, nga may kauban siyang babae sa Danau, posible ba di ay nga iya tong gituyo nga magpabiya siya? O, pasangil ra ba di ito niya ang pag-CR-CR? Mas nigwapo na noon siya nga naidaran na. Bisag unsaon ako, Lord. Di gyud mawa sa akong hunahuna ang iyang gisulti bahin ni Angela. Dili gyud. Si Padre. Hello. Nak. Oo, nagbatan ako. Ay, wag ko'y tarungtog. Okay naman. Pero di na lang una kumuanha nimo. Paminaw na rin na lang ko akong hyper kay basik mo sugmat na sad ni. Kung ikay magkalugar, ikaw na lang unay duaw na ako dire. Ay, maon lagi. Swerte lang ko nga nagsakay mis sa akong amiga. Nagsakay mis sa akong amiga ug iya kong gitabangan. Ay, pasalo ako. Ginoo nga namak ako. Hello? Oo. Amiga na ko sa estudyante pa ko. Wada man nagkita mi. Makatuog na tingali ko anis biyahe. Bugata, nagyod sa kong ooy. Ayun ako sigig pagmutana. Kasamok ba? Aray. Anghela? Ay, dali asan na ako nakadamgo eh. Si Anghela pagyod. Ay, naunsam ko. Di naman siya mawas kung huna-huna. Ping ha, di na maayo, Ping. Naas milagring, Ping. Kulatahan yung kato, Ping.
Ring! Ring! Ang seripente. Greng! Greng, mata na Greng! Buntag na Greng! Greng! Ay, good morning! Good morning nga ng naong mo. Ayo. Ako'y kalapin. Mopay na miya, mopay na suko. Dito na magos terminal na katugab. Pero naghanan lamok nito. Ha? Sa terminal ka? O sa hotel? Ay, wala lang gumatugutil. Uy, kaya anugon kayo kung akong gamiton nga waka. Ay, gidaan na lang unta ni Mus Angela. Dito naman yung kasdanaw. Nakita man gid mo. O gidaan na lang unta to ni Mus syudad o gida sa hotel. Hala. Ano may bawa manis milagring bahing Anghela o dito Miss Danao? Nangonsulta ka ni siyang indayhana? Oh, unsa man? Nganong wa man ka makatingog ha? Sirado imong bukog. Nagtuo kag dili ka mabisto. Di gyud buot ang Ginoo nga magmata lang kog buntag ping. Di gyud buot ang Ginoo nga inyo lang kong tuntuhon. Oy, Greng. Ayaw iapil-apil ang Ginoo sa imong sayop nga pagtuo. Oy, Sayop? Ha? Wa ka mo atong terminal sa Danao. Wa kay kaubang babae ping. Wa. ah, Oh, nang luspad man kog ka. Aon sa man. Sakto ko. Sakto akong nabalitaan, Ping. kuan, Greng. Sa ato pa, tinuod yun di ay. Huwag yun di ay masayop si Kulasa sa iyang nakita. Ikaw yun di ay tupig. Greng, paminaw na, Greng. Si Angela ba? Si Angela ba imong kauban, ha? Ingon ano yung Ato ba kauna ko? Si Angela ba'y imong kauban, Ping? Oh, Sa ato pa, sinabutan di ay to ninyo. Giplano na di ay to nimo tanan, Ping. Nahibaw anak ka, salbahis ka. Imo lang di kong gitunto. Isumbog ti kang Father James, Ping. ayaw na, Greng. Yapil-apil man ni mo sa PADER nga way labot. Ay, nausa man ka. Unsay na unsa? Ako na unsa? Hoy, ikay na unsa. Kay kung wa ka matiguang, wa ka ni kundat. Ay, sa danan ni Kundat, Greng. Unsa man day gusto nimong akong gamiton? Katong usa ka po nga mas bulgar kaysa ni kundat, ha? Ay, paminawa sa lagi ko. Pasabton ta kung sa'y naitabo ko nga nung naingon ato to. Paminaw na. Oh, unsa na? Kasabot na ka. Ha? Kasabot na ka to. Mo to'y nahitabo tanan. Wa ko'y gilimod, ha? Honest jud ko. Gitug-anan jud ta kas tanan. Sa tanan jud. Ginoo ko. Ay, mga santos ug mga santa sa kalangitan. Tabangin ninyo ang akong bana nga nagbibinata. Magagnaong. Nabaga naman noon kog naong ani. Honest noon ko. Nabaga na hinoon kog naong. Honest ka, Ping? Honest ka? Oh. O gipaibog ko nimo sa inyong mga eksenang pang-telebisyon. Ha? Nahibaw ka. Samtang nagsugilon kas nahitabo. Gikan sa eksena sa sod sa sakyanan, hangtod nga nanaog mo sa terminal sa Danao ug imo sing gipalitan og tambal, hangtod sa nanakay mong laing sakyanan pabalik sa syudad ug imo siyang gihatod kadto sa ilang gate. Ping, murag pang Gloria Romero ug Luis Gonzales, Ping. Grabe na sa ni mo, Greng. Panahon sa tao. Panahon sa tao kong Luis sa Martino. Di na bunabi. Ayaw ko kataw iha. Ayaw ko Ouch! gusto kay wa ko malipay nimo. Ouch! Ouch!